Maayong buntag sa tanan sa makausapa. Again, salamat sa Dios sa uban sa Pangama, pangaliyaw, panabang sa mahal nga Birhen Maria. Daghan gayon nagingon ako nga dre, no? Wa na ang bagyo, nilabay na, no? Og salamat sa panalipod sa mahal nga Birhen sa regla. Sa makausapa, palakpakan nato ang Ginoo, no? Kay niya pa kita nini kapitong adlaw karon sa atong nobinaryo, niya nagapaabot pa kita sa dakong kapistahan o labi na sabgyod sa atong grand procession nga pagahimuon karong adlawng Lunes na. Sabado pa karong Lunes na ang atong grand procession uban sa mahal ng Birhen, uban sa iyang kapikas Senyor San Jose. Makakaplag bakahag pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-anhi, sa iya unyang pag-abot. Unsay hunahuna nato, unsay hunahuna sa tagsa-tagsa. Makakaplag bakahag pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan kung siya mobalik karon sa atong panahon. Si Father Obod pa magwali, andam yun mo tubag ang mga tao, no? First time na to nag-concelebrate ni Father Obod, no? Atong niaging gabi wow, no? Lahi yun ang aura, lahi yun ang spirito, no? Very willing kayo ang tagsa-tagsa, kapagaan gyud diha sa atong adlaw-adlaw nga mga concerts gipamati, no? Surely di na ko magdaghang siguro mga kiyaw-kiyaw, surely atong positibo nga panglantaw, we can say yes, no? And for me personally, I do not know unsa ni nga giya, lamdag, inspirasyon sa Espiritu Santo nga nahug kanako kini nga pagsaulog santos nga misa karong adlaw. Doon na may mga gilatid namo nga mga schedules before pa magsugod ang nobinaryo. Pero kagahapon sunod-sunod ang akong mga pag-meeting human sa tulo ka adlaw pod kami nga didto sa Oakwood sa Mandawi alang sa atong Archdiocesan General Pastoral Assembly, 13th Archdiocesan General Pastoral Assembly. Gikan sa tulo ka adlaw nga retreat namo sa mga kaparian, sunod ang Archdiocesan Pastoral Assembly. Pagbalik na ko diri, na umurag kinahanglan na iplastar na pod pagbalik. I-arrange naman to sa wala pa magsugod ang nobinaryo. Unya, dunay sa confusion gamay sa mga scheduling namo sa mga kaparian, no? Hindi nahug man hinuon ako kini nga schedule karon sa pagsaulog sa santos nga misa. But nakaingon ko gituyo robot tingali sa Ginoo. Human sa among mga meeting sa kaparian ngadto sa different committees sa pagpangandam ni atong kapistahan, katapos ang meeting sa gabi ang atong mga leaders sa atong kapunungan sa mga candle vendors, where I was greatly touched by the sharing, no? Murag natandog ko kay dugay nga panahon bisan pag-abot nako diri daghan o ubay-ubay kanila naghangyo, padre murag wa na may pandemic, pabalik ka na in taon mi diha sa sulod, no? Sa pagpamaligya kandila, no? Katong mga naanad dinhi, no? Pabalikan na in taon kami, unsa na among kapanginabuhian, no? Unya kahibaw man pud ka, kita man gyud na nimo nga inig sugod sa nobinaryo, daghan na kaayo gyud ang naa dinhi sa palibot, no? Maligyag kandila na dili lang taga-ato, no? Bisan tagalagyong lugar, maabot diri, no? O nga ako na obserbahan so
pipila ka gabi nagkaduol ang pista, nagkadaghan na gani mga tao nangatulog pod na diha sa kilid-kilid, no? Lisod gusto nato nga unta in the spirit of synodality, how are we going to welcome kining atong mga pilgrims gikan sa mga lagyo-lagyong dapit ning kamot ta pag tukod sa atong Pastoral and Pilgrims Center sa Luyo, wala pa man mahuman, pero sige lang, no? And I don't know kung dunay mga kakulang pod, wa ko ka bantay, no? Since ingon nila last year pa mi, no? Wala na mi magkuha og supply sa kandila dinhi sa atong simbahan, no? Kay dunay ilang supplier gikan sa Cebu nya, taas-taas nga presyo mao ni mo nang among pagpamaligya usahay di pon magkaparihas, no? So, daghan sa akong pagpaminaw sa ilang mga mulo, no? Akong gitimbang-timbang og maayo pod tungod kay daghan pod mag-ingon salamat kay dili na kaayo samok na asa sulod, no? Di na kaayo gubot og mao ni ang mao nga dagan sa sulod sa atong simbahan, sa atong National Shrine sa Birhen sa Regla, no? Na naningkamot nga sugod karong adlaw hingon ko mahimong ibalik ang supply sa atong mga candle vendors gikan dinhi sa atong simbahan sa mismo og maurag gihapon nga presyo, pero partly sa ilang ihatag ibalik ngadto kanila sa ilang pundo sa kapunungan. Muna nga ingon pod ko kagahapon sa pagmeeting uban kanila nga almost in all masses mangayo kita og inyong mga panabang alang sa Pastoral and Pilgrim Center, no? Pero for this ikapito nga adlaw sa atong nobinaryo, akong pangayoon nga ang atong second collection, special collections atong ihatag sa pundo sa atong mga candle vendors. So kira mo ana pod, no? Para aduna pod kita kabahin diha sa ilang sustenance pod kay baw tanga lisod-lisod kini nga dagan sa panahon ni ko nga timing ra pod kay ako may magmisa ugma sa unang misa karon adlaw sa ikapito ka adlaw. Tandog ko kay ay para nako haom ra pod kaayo pamatian ninyo ang gisulti nining daotang huwes, no? Dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya adlaw o gabi? Kung kining dautan nga huwis makamao sa katapusan bahin muhatag og pabor ni ining maong byuda nga nagpakiloy kaniya, unsa pa kaha ang Ginoo, no? Kung kita nga mga tao nga usahay lahi-lahi og mga interes, no? But in one way or the other matandog ra pud kita sa panginahanglan sa mga tao, kinahanglan sa atong panabang, no? Unsa pa kaha ang Ginoo? Na nakaingon ko sa akong kaugalingon nga tingali dili ra man ni ako, no? Uban sa with due respect sa akong mga kaubanan, no? Kundili paghatag og pagtagad sa nakalaing-laing hutong in one way or the other asa kita makatabang, no? Pagsulti nako nakurat ko sa reaction sa mga leaders nato sa atong kapunungan sa mga candle vendors nga murag nakahilak sila, no? Kay hinahinayan hatagan sila og programa nga makatabang usab diha sa ilang kapanginabuhian. Kung mahimo na sunod atong plastaron, no? Kay usahay mao nang naa sila yung mga taro-taro, no? Makita ninyo sa gawas, no? O maligyag kandila kay giyawat nga matigom pod ang talo para ma-recycle ra gihapon ang paghimo og mga kandila. Pero sa akong gingnan nga sa sunod kung unsay makaayo ang simbahan maningkamot nga aron mawagtang na kini ibalik ra usab kaninyo partly sa atong sa kandila ngadto ra usab diha kaninyo. Nang hilak ang atong mga kauban. Salamat Ginoo, no? Salamat tubag sa among mga pag-ampo, no? Salamat Father Looking. I was really touched by the sharing sa atong mga mamaligay kandila dinhi sa atong palibot. I know kay bawo ko nga dunay tagagawas, doon na po'y mga usahay lahi og mga katuyuan, no? I had one akong pag-umangkon kaniadto bago pa ko dinhi
Ingon siya, Angkol, pagkamahal dahil sa kandila nga pangbaligya diha sa kilid, nako pila man dahil mong gibayad? Tuyo 50, tulo, sorry, gawnon man pagkasulti, tulo 50 pesos, no? Kay naapaman kunoy sayaw, naapaman kunoy sinulog, no? Yan ko mao ba, no? Kay bawo man ko nga gikan diri sa ato 50, 60 centavos rabaya na ang kuan, no? Ngamo na nga niingon ko, hangyo ko nila, ayaw ang taon kamo pagpasulabi, no? Ug ayaw pag-abuso sa unsay gihatag gipaambit kaninyo nga kahigayunan diha. Kitang tanan nabuhi nining atong simbahan. Kitang tanan nabuhi uban sa panabang pangaliya sa atong mga santos ug mga santa sa Dios, atong mga pagdibosyon ug uban pa. Dili nato ikalimod na ang sentro mao gayud natong pagtuo, ang pagtubo sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi apan di po nato palabiano, di po nato ingon nga abusuhan ang kaayo sa tao, ang kaayo sa tagsa sa labaw sa tanan, ang kaayo o grasya sa Ginoo nga hinahinay in the spirit of synodality karon nga makaabot kita sa nagkalaing-laing hutong diha sa katilingban ug asang dapita usab ang simbahan o ang tagsa-tagsa makatabang diha sa atong paglambok isip mga Kristiyanos, isip mga binunyagan, no? So dili lang worship nga liturgy ang atong mga kasaulugan kundi ang tagsa-tagsa kita maning kamot usab alang sa kalambuan, sa kinatibuk-an sa tao, sa kinatibuk-an sa pagpuyo sa atong mga kaigsuonan, no? Makakaplag bakag pagtuo ang anak sa tao din sa kalibutan sa iya unyang pagabot, no? Anaa sa tagsa-tagsa kanato ang mamahimo natong tubag. Anaa sa atong managkadaing mga kasinatian, isip katilingban, isip pamilya, isip mga binunyagan ng giunsa nato kini paghatag og pagpakahulugan. Bawko nga dunay atong mga kakulangan o mga kapakyasan sa tagsa-tagsa, no? Hinauton ta nga ang Dios maghatag nato og pagpasaylo og nining laing kahigayunan nga gihatag kanato diha sa atong pagtubo, sa atong panaw isip mga magtotoo uban sa mahal nga Birhen Maria, tanang mga santos santa sa Dios. Magiyahan kita sa atong mga hunahuna, pagbati, sa atong mga intentions, motivations, and all our actions, that all be for the glory and praise of God. Amen.